Kumpia Gindaw. Again, this is Patriarch Bishop Alex Apales Warner, Canonical Catholic Church of the Celtic Cross. I belong to the Subianan tribe and licensed tribal customary lawyer, Region 10 Administrator. Atong padayon ang pagisgot sa April 8371, no? Chapter 6 na ta, no? Kulturanhong integridad, no? Bahin 29, pagpanalipod sa lumad ng kultura nga tradisyon o institusyon, no? Ang paggamhanan mo respeto mo ila og mo pagpanalipod sa katungod sa mga lumad ng komunidad o katawhang lumad alang sa pagpreserba o pagprotekta sa ilang kultura, mga tradisyon o institusyon. Ikonsidera niini ang ilang mga katungod sa pagmagna, no, o pagpatuman sa mga nasudnong plano o pulisya, no. Bahin ika-30 mga sistema sa edukasyon, no. Ang pagamahanang mopahiluna og patas, no, nga dalan sa mga upantay, no. Pagkadaiyang kulturanhong oportunidad ngadto sa mga lumadong komunidad, no, o katawhanang lumad pinagi sa sistema sa edukasyon pampubliko o pribadong kultura, mga pagkabutang, no, libreng edukasyon, mga panugot, no, o grants or uban pang mga insentiba sa walay pagpihig nga ilang katungod og pagpahiluna o pagdumala sa ilang mga sistema sa edukasyon o institusyon pinaagi sa pagpahigayon og edukasyon sa ilang kaugalingong pinulungan sa paaging haom ngadto sa ilang mga kulturanhong pamaagi sa pagtudlo og pagkat-on. Ang kabatan-onan, no, kabataan pamatan-ong kulumad adunay katungod sa tanang ang-ang ug porma sa edukasyon sa estado, no. Bahin 31, pag-ilas kulturanhong kalainan, no, diversity, no, ang pagamahanan ng limbasog, no, aron sa dignidad o kalainan sa mga kultura, tradisyon, kasaysayan o pangandoy sa mga lumad ng komunidad, tawhanong lumad ang ngayong mapadayag ngadto sa tanang porma sa edukasyon, pampublikong informasyon o binayluay sa kulturanhong edukasyon, cultural education exchange. Niini ang pagamahanan mupahigayon og mga epektibong lakang ang konsulta sa mahinungdang mga lumadnong komunidad katawang lumad sa pagpasa, ano, katahap og pagpihig og pagpataas sa pagka mapailubon, no, pagsabot sa mga relasyon tali sa mga lumadnong komunidad katawang lumad ug sa tanang bahin sa katilingban dugang niini, no. Ang pagpagamhanan mupahigayon og mga epektibong lakang aron masiguro, no, ang mga media nga gipanag-iyahan sa estado igong mopadayag sa kalainan sa lumadnong kultura, no. Ang paggamhanan, no, usab mosiguro sa pagsalmot sa lideres sa mga lumad ngadto sa mga tulungaan, komunidad, internasyonal nga mga kahiusahan, no, buluhaton sama sa mga kasaulugan, panagtigom, pagbansay o pagpanday buhat, no, workshops, no, aron mapataas o mapausbaw, no, ang ilang talagsaong kapanulundaan, no, o heritage, no, og bili, no, value, no. Bahin 32, no, katungod sa katilingbanong kahibalo, no, komunidad, community intellectual rights, no, ang mga lumad komunidad, katawhanong lumad adunay katungod sa pagpatuman sa paghatag kinabuhi sa ilang mga kulturanhong tradisyon ug pamatasan, no. Ang pagamahanang mopreserba, no, mopanalipod ug palambo sa nangagi, no, kasamtangan ug umaabot nga mga kabutyagan sa ilahang kultura lakip na sa ilahang katungod sa pag-uli sa kultural kinaadman o relihiyon ug spiritual nga pagkabutang nga gisakmit nga walay gawasnon ug pahibalong pagkonsihe, no, free and prior consent, no, o sa pagpasa sa ilang balaod, tradisyon o kinabatasan, no. Bahin 33, no, katungod ngadto sa relihiyon nga kulturanhong luna sa seremonya, no, ang mga lumad ng komunidad katawhang lumad adunay katungod sa pagpadayag, pagpatuman, pagbalambo o pagtudlo sa ilang spiritual o relihiyong mga tradisyon, kinabatasan, no, o seremonya, no, ang katungod sa no, pagpanalipod o paghimugdalan ngadto sa ilang mga relihiyon o pagkulturanhon nga luna, no, nga katungod sa paggamit sa pagdumala sa mga tulumanong kabtangan, ceremonial objects o ang mga katungod ngadto sa pagpalalin sa mga patay, no, human remains, no. Sumala niana ang panggamhanan, no, naghimog mga epektibong lakang inabagan sa mahinungdanong mga
lumadnong komunidad, katawang lumad aron masiguro ang mga sagradong lugar no sa mga lumad. Lakip na ang mga lubnganan no, mapreserba, marespeto o mapanalipdan aron makabot kining maong tumong nga ilispak sa balaod nga una musuta, explore no, mukalot no, excavate no, o mahimong mga pagbangag sa mga artikulohiyang o archaeological luna sa mga lumad, komunidad, katawhang lumad sa katuyuang makakuha og mga butang nga dunay kulturanhong bili no, nga walay gawas nun og gipahibalong pagkonsente sa mga tumanang komunidad ug pagdaot, pagkuha ug pagpanguha sa mga gigama, artifacts no, mga adunay dakong mahunungdanon ngadto sa mga lumad ng komunidad, tawhanang lumad alang sa pagpreserba sa mga kulturanhong kapanulundan no. Bahin 34 katungod ngadto sa lumad ng sistema sa kahibalo o kinaandan o pagpalambo sa kugalingong sintensya o teknolohiya no o siyensya sa technology na science and technology ang mga lumad ng komunidad katawhang lumad no hatagag katungod sa pag-ila sa tamang pagpanag-iya o pagdumala o pagpanlipod sa ilang kulturang intellectual rights no. Sila adunay katungod ngadto sa espesyal nga lakang aron madumala pagpalambo o pagpanalipod sa ilang siyensya, teknolohiya o kulturanhong pagpadayag. Lakip na ang ubang tawhanon ug uban genetic no nga kinahanglanan nga liso lakip nga mga gigikanan niini nga nagagikununguhaan tradisyonal nga mga medisina ug panglawas nga mga sistema no mahinungdanong tanom nga pagpanambal kahayupan ug minerales lumadnong sistema sa kahibalo ug inandan no kahibalo mahitungod sa mga propiedad sa tamnanan no ug kahayupan mga binungat nga tradisyon, oral tradisyon, literatura ug ang mga makit-an o gipanasundayag nga pag-arte no. So bahin 35 no dalan ngadto sa biological o genetic nga kaninguhan no. Ang dalan ngadto sa biological genetic nga kaninguhan ug ngadto sa lumadnong kahibalo no. Kalabot sa pagreserba no paggamit og kuspawan sa ilahang kahingwaan no igapahigayon sulod sa mga yutang kabilin sa mga lumadnong komunidad katawhang lumad lamang kung gawas nun og panaymahaong no pagkonsente sa maong mga komunidad nga makakuha pinasubay sa mga naandang balaod nun nga hingtungdang komunidad no. Bahin 36 no malungtaron nga agrotechnical nga kalambuan no ang panggamhanan mag-ila sa katungod sa mga lumadnong komunidad o katawang lumad ngadto sa malungtarong agrotechnical o kalambuan magmugna o pagpatuman sa mga pagprograma alang sa epektibong pagpasiugdan niini no. Ang panggamhanan usab nagpataas sa biogenetic o sistema sa pagdumala sa mga kahinungan ngadto sa mga lumadnong komunidad katawang lumad o pag-awhag sa kooperasyon no sa mga ahensya sa panggamhanan o masiguro ang mulampos no ang pagpangatinarong no kalambuan no sa mga lumadnong komunidad katawhang lumad no. Bahin 37 no pondo alang sa archaeological nga mukasaysayanong mga luna no ang mga lumadnong komunidad ug katawhang lumad adunay katungod no sa pagdawat gikan sa nasudnong panggamhanan ug mga pondo nga daang gigahin o gialokar alang sa pagdumala o pagpreserba sa mga arkeolohiyang o makasaysayanang mga luna nga ginama artifacts inubanan sa pinansya o technical nga suporta sa mga ahensya sa nasudnong panggamhanan.